ata na itong makisunan sa Kabisayan ng Mindanao. Lakip na yun ang Luzon kay murang daghana sa naminaw na ito sa Luzon. Kumusta ka mong tanan? Oy, niya kita sa unang adlaw sa ato ang mga asoy ni Kuya Gulyat dining si Manahona. Ayun niya, sinuwat sa ni Kuya Oji Kumpok Rakasa ang talagsaong piano. Apan sa dili pa, nakusugdan, pasalamatan na to si Lord sa tanan gayud nga gihatag ni Lord ka na to. Mamiri salamat sa mga pag-ampo sa tanan gayud nga imong gihatag Lord, thank you kayo. Sa unang adlaw sa akong asoy ninyo ning siminauna nga naguluhan kay bulungang piano nya sinuwat ni Kuya Oji Kumpok Rakasa nga to ang request si Ate Marites Parbal Buris sa katong spinner Kuya Joel Bensi sound band Mr. Ricky Bangis Garing o nga to ang recording audio editor Kuya Ariel Mangkaw ang okay mga bata makasama ani ang unang adlaw sa atong asoy kaninyo kahibulungang piano. Love? Asa man ikaw ni mo dalha, ha? Secret. Para bibo. Ikaw, ha? Nanasab ka ani imong sikreto. Sige na ba? Sultihin na lang. Kung ako kasultihan, di na hinoon ka ma-surprise. Mas may lang ikaw mismo ang makadiskubre kung unsa ang ako ipakita ni mo lang. Saman, dugay pa ba ta? Hapit na. Don't worry. Tuyok na lang tagkausa. Mauna dayo na. Abi ni mo, love, malipayon kaayo ko. Ilabi na kay hapit tagit ang adlaw sa atong kasal. Mas labaw na ko, love. I'm happy. Nga, hapit ka na mga anak. I'm sure excited ang makakita sa dagway sa palibot ang atong anak. Kay, liho ka naman kaya na. Bisag na pasimuntihan. Oh, awar good labo? Huh? Wa palibak. Unsa gusto ni mo, love, nga ipanganta sa bata? Mas ganahan ko sa pangan nga Ivan, love. Ivan Garing Padayaw. Gibundag pag yun niyang middle name o apelyido ay. Oh, naabot na malita. Wow! Oh, love! Oh, wag ko mag-expect ani ba? Kada ko gud ani baya. Okay ra magudon ta to, love, bisag gamay lang. Ang importante ba nga doon na tayo kapasilungan, katulkan, comfort room. Gusto na ko nga komportable ka. Special ba ka na ako, love? Ay, o di, hapit ko malimot na. Malakatas taas na. I will show you something. The best you ka, love, butugtog og piano ba? Hangtod karon, still pleasant to my ears lang gihapon paminaw ng imong tinugtugan. Huwag ipaglupad ang imong talento. Ako lang ba? Ikaw gani? Doon na masakit talent? Hilom niya, love, uy. Hilig ra ko maminaw og mga musika, pero di taw ko kamaong mo play og mga musical instruments, uy. Dugangan pagid sa kuntingog, na, yabag lang agi. Ako, gusto rin jud kong musika, pero ang musika huwag hilig na ako. Mo ginahinungdan nga nga dako gyud ko gusto nimo love. Komedyante ka. Ado na kay sense of humor. Ngawa sa uban. Atik pa more. Wala ba ko sinsiyo diri, ha? Love, tanaw eh. Mamauli na tanaw. Gabi na ra pa. Basin og mabalakaw niya tos papa nga nung wapa ko kauli anong mga orasa. Ako sa nitiwason. Sige. Siya. Kaya lang sa ha. Kay hipuson ko pa ng piano. Una tamang gawas din. Iwasan sa ako.
Hala, uy, ubay-ubay naman din yung text ni Papa. Karoon pa na ba na tao na ako na-open akong cellphone? Love? Love, gano'n ka? Mihanda ka sa mga... Ang sakit sa kong kasing-kasing. Masa? Hoy! Naiauto ka na paingon din eh! Ginoko! Mabangga talam! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Lord, isalig ko na nimo ang tanan. Tabagi intaw ng akong pag-umangkon nga makamat mo na unta siya. Ingon man si George. Palihog ayaw itugot Ginoo nga may daotag mahitabo niya. Auntie... Alwina, ay salamat sa Diyos. Nakamatgod ka na yun, Alwina. May nalang gani kay gikontak na yun ko ni Police Officer Badayos. Bahay sa nahitabo, maong nagdaligid ming Manoy Vicente sa pag-anhi diri sa ospital. Si George... Auntie... siya... Tuwa pa sa emergency room, day. Day, ayaw pataas imong kipati. Ayaw lang kung pag-iisip og negatibo. Ma-okay ra lagi si George, day. Iampo talaga siya. Pero, yet, akin na si George yan sakit sa kasing-kasing kaganiya sa auto. Unsa? Alwina? Noy Vicente, kumusta si George? Kuan. Kuan kining. Oh. Kalma lang yun, day ha. Alwina. Ayaw ba yun pa na sa imong gibati? Kaya nga nun, pa. Soltera ko palihog pa. Naunsa mo rin si George, ha? Pa? Pa, sige na. Kining... May pahuway na sa dayon si George. Patay na siya. Ano? Dili siya pwedeng mamatay. Day. George. Day. Dili siya patay pa. Gusto na itaw sa pagkilak, day. Gusto na. Nagsabakbaya ka. Kahibaw kong sakit kaayo ang kamatuuran nga wa na si George. Apan wa na tay mahimo aron mabuhi pa siya pagbalik ni day. Dawaton ta na lang ang sakit nga kamatuuran. Day Alwina. Day, kita na lang tulo ni Ante Mirna nimo. Ang nabilin din eh. Mamauli na ta. Day na. Taon-taon na bayatang nagparod din eh. Init na ba kayong adlaw o? Ato na ta. Pa. Hindi. Si George. Kiningwa na si George. Patay na siya. Ganun gikuha man siya sa Ginoo pa. Ngano man. Kabuutan na ni George so niya gibawi dayon siya sa Ginoo na ako.
Nakatuog na ba na siya, Mirna? Nainanok na si Alwina Manoy. Kining... Dili na lang taagay nga matinga kung nganong kanunay siya nga maghandom ni George. Lugay na ba yang napurma ang pagminahalay nilang duha? Sukal pa sa high school. Nakasabot ko ni Alwina. Si George ang yang una og tinud-anay nga gimahal. Dili lalim ang iyang yagian karon mga palahuna. Nga sawa dama, dabugto og kalit ang mga maayong plano nila alang sa umaabot. Hapit na ba unta ang adlaw sila kasal? Atong tabangan si Alwina nga makahawas sa kasakit nga gibati niya karon Manoy. Og tabangan ta sa pagsangpit sa labang makagagahom nga maoke ra unta siya. Day? Alwina? Ante, Oh, Ante Mirna, ngano ka man, ha? May pinagmata ka na. Naunsa ka. O, nagpingit ka man, Day, ha? Usa to? Usa'y nagpingit? may ginaga na pa. Oh. Mga anak naman tinghali ko ini pa. Kining, Mirna, pagdali. Kunta ka dayon ang hotline sa ambulansya. Oo, Manoy. Mamatay naman tingali ko ini kasakit. Diyos ko. Ay. Hala, uy, nakatog na in town ang palangging kong baby Ivan. Ay, hinanok ba ya ang gamayng anghel? Ante Mirna, pa, Kining, ngano? May isulti ka ba, Day Alwina? O sabag ka na, ha? karon ba nga nanganak na gyud ko? Gusto unta na akong maglain na migpuyo og bahay sa akong anak pa, Ante. Day Wina. Kining, asa man mong baya mamalhin, Day. Sawa pa mamatay si George, iya kong gibinlandaan o giyawi sa bahay nga iyang napalit. Musugot ka ba pa kun at tumi sa bagong bahay na mong George mo balhin og puyo? Ha? Pa? Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yay ka mga bata mga sama, natapos ang unang adlaw sa kung aso ninyo ni Simenauna nga naguluhan. Kay bulungang piano din nila sa mga aso ni Kuya Gulyat. Kita na dalit ka na to sa RMN Drama. Ni tatay mo tuman.
Ang butan nga bata ni Lulay na